na si Junior, guys. Pero may kita maaway. Maaway jud ko kalingaw, guys. So, pag panabos kung anak kasayo mo dunggo. Papa ko mo magkupot-kupot sa kusina, guys. Naanas si Ja. Magko sa dito sa baldi. Magko sa tas baldi kay ito kraba na, guys. O dili na to tagbuon. Kadungag pa man lagi ta. Arar ko arido ko. Kay adto ko adto. Una ni siya mo dunggo kay magpalutang man ni siya, guys. Si Berto Junior. Dito na naari. Sa'yo mo na mo dunggo kay basta palutaw. Oo, turang isang adlaw. Ngadong butangan pangguwanan ko talaga. Pwede mo. Dato mag-SS ako ra man dun usa. Dai ka Alex, dapat kijampaw na. Dihay tulo ka buok. Kijampaw? Diha Diha mas kuan. Kunyo. Nag-atang mas tunyo. Ano ba sa kijampaw lagi? Ayad kung di mo kuha ng wangan di say ija. Maganda to para Domingo. May kijampaw na ito. Love ko ako. Pwede na ulit. Kijampaw, pwede na po ako. Manitin nila. Doy! Manong gahinoktok man nga birag sa kayan. Di raw na magtingog. Dili na siya. Pero makainom. Inom dito. Historiader na. Harap po na sa maguwang. Gulawan, ang good na. Aba! Amay, nagulaman. Gahapon na sang buok. Makadamag pambot na. Gusto mo pintal sa kadyan akret? Si Mana ramat yan. Awa, gani si Mana og buot kay dito pa masis ka ading ka trabaho. Dito mo na nag-atik. Duharap mong adlaw na po ata pa na. Palit ako. Mahalan siya na ron. Ugi kulurot ninyo lang. Nahal man pag 7 mo dito, 5. Asa man? Bro na ilabuboy, pininturahan. Ang kulurot na din. Di lamang po mabag-og. Panudan. Di lami nang gamay kasdak ko. Si Bert, tambok ni Wang. Winggatan. Hilama ako, kana kono piko-piko? Ha? Ay, pigo-pigo. Kana bang lubay gani may tambok? Ang kanang lubay? Pero kanang tuskig gahi ni Wang. Laki dyan lang. Lagi. Ata kay ba ano? Pero kanang lambay mong kuanon. Pagpisil ni mo humok Kanang. Pero gahi. Nga dyan. Gamay na. Diyan ang baklay-baklay ito. Ikan to masabi. Kinsa? Diyan, dito luto ko. Nangumpura na. Lutuan na. Ha? Lutuan na dito lang, baklay ito. Lagi. Lutuan na. Lutuan na. Si Juana dito merkado na tulis siya. Mutabok din ta tenan na ron. Di ba sini? Tapin, warang ko na mo media. Gani doy kay di pud ka masiro doy. Ha? Ha? Ako sa zero ko lang kay upo na daw.
Ah. Bukbok? Timbangan ka kung tara bayaran. Apa, timbangan na ito. Bas. Wa may problema kay wa man na gatas, wa man na gigatas. Hindi man na problema sa onday. Wala, di lagod laing, hindi magkuhan lagi. Isda, mag-ilog na. Kay Kanang sigarilyo. Kuha lagi sa balag, sabaw ka isda. sa may sagol. Kamunggay. Okay. Sus lami jamon ng kamunggay. Kanang uban wa galing masuhitog, kamunggay. Una-una ara gunang taga bukid. Kamunggay tagsang nigo, pero purya buyag, wa man jud mga sakit. Kaya naman ko sikretos kamunggay. No, sa pabalag. Kuha man lagi ng isang lagi. Usa ka hiwa. No, Pwede kamunggay yan kay do. Kami lang duha lagi. Oh, lagi. Maadlaw kami lang duha kay estudyante ng isa, daga ng isa. Nagtrabaho man na, Oo. librehon magkaon. Oh. Basta usa lang hiwa kami ra pong duha. Mao lagi. Imsabaw. Nala may sabaw importante. Magkado na isa. Oh, ja, nay butong ng kilid sa gulag kamunggay sa gulag isda. Kay palamir ko ng isda. O bin pag asin og isang hiwa, sunubi unjang odto. Ah, Tapos jangan sinunuban. Sabaw ra dyan. sabaw ra jud siya. Upuan sa dili sa Batagal, kamunggay upuan kay puan. Oh, ayaw ang kamunggay ayaw hurusa. Lagi pwede na kano. Oh, kanang mo grinda ang sabaw. Ah, bitara ang kamunggay kay og imong palabian nagkong pamahonhon. Nga na may sikretos mga tiguang kay ang tiguang ko di naman kahilisan. Nga na style. Kamunggay nga mura gitangad ra ba lukuton. Nga na ang ideyas mga bata gagmay pa kay di mga og kamunggay man na. Ja. Oh, di po sila kay bog sa gulag kamunggay kay wa may dahon makita. Asa naman suan? To itong luyo tingali. Sa adlawaran, Sabado? Mata di ra hibaw-an, di na mo kumanubay subay og adlaw kay Lumapit ko Pebrero na. ngano di Pebrero? Murag dikila bag Enero ba? Ah, oo. Ginoo dali. Pila na edad nimo na? Ako? 64. Uy, hapit ako mo sa simpa na. Ikaw? Karong Agosto po. Ah. Lagi nila. Mo senior. Ako abi nimo. Pag edad na hog 59, ga birthday na ako. Kanang imong ko to mga bata i-advance imong birthday. Kanang 59 mag-celebrate na ka. Sugod naman na nga to 60. Magsige na kaana. Anjag mao badoy. So, hasta mga baji. 59 mag-celebrate na ka i-advance kay bali ba? Lagi sa Ginoo. Nagkati. 59 na ka wa pa. 59 naman ko mo sa isinta lagi ko rong Agosto. Uy, Agosto parehade ka na ha. Agosto man ko. Agosto 24. August 5 ako Lagi ginoo ko. Uy, kaya man akong kanang 60 sa una og tiguang na jod. Ang pangidaron di ay magsugod ato ang pagpanglantaw kanang edad na tag 40. Oh, 40, 50. Sa 60 di pa rin kuno na tiguang. Uy, rag kuan pati nga. Kay daghang mga senior nga abtik pa nga. Maayo na hinom magplano. Kanang mga edad-edad og 30, 40 latagaw pa na. Nadagan bitaw. Sukad ang tungtong ko. Kung kadagan damo na dito sakit-sakit na. 40 no. Basta lagi 40 magsugod na kag kuan ana. Magnuro na ba? Daghan na kag bation. Wa balik may gamot ron. Dito mas ibabaw ka. Ga-hike. Anong suno, diretso na ako. Mama, style ana og di ka gusto ga-hike kanang mag-steam ka day. Kanang pabukal ka bag mga herbal. Rice cooker. Okay, po ano na mag-minum ko. Minunit ko dagdag asin. Magpagawas kasi imong singot kadto lagi magbukot ka kutob ari da. Para mo gawas imong mga bad cholesterol ana.
Steam. Ikaw din na, Jack! Wala nang dako. Murag na is sila. Ha? Diya gahapon. Ipin. Tagdugay mo guna sila kay mga old na mura na naman nagpispa na ani oh. Pwede na nabuhi ag isda oh. Murag napunong na. Ah. Tungod sa bawod ni kuan ni siya kanang Ha? Kinsa man tong tostabok jo? Buntis ra ba? Ha? Kinsa ka na? Yat makuha niyong ka view ana ba gwapa. Kagwapa.
Pilaton? Lydia. Tama ba ito ha? Uy, 1 kilo. Pila? 3 gramos? 3 gramos. Muna si Ja. Si Bert. Sinong Bert to? Duha may Berto gud na ho. Junior og senior. Siya po'y manubiray namo. Siya rin may manubid namo. Si Tunyo gyapon. Alex. Waday pagi Lex. Size le. Isang dako. Oh, ito. Cuatro media. Pila na? Hamidya? Lydia. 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 Pila tungkol sa ta? Kaya ka. Dia parang Lydia. Kamu ha, gahuhung mo dia ha. Mara ba na ikamatya ni Kuan? Jesus Christ. Wita. Ila kay buangan ila. Buangan ila. Buangan ilang tirada ani ilang. Atong timbangon ko no doy. Kuan na murag labugo na dai. Honey Bert? Mo na yung litaw ga. Mana kinamura ni mo? Di, mo rin kinamanghuran. Naapsan ni mo sila. Nalabian. Nalabiyak. Nalabian. Ang nami. Isang pa. Ay, jangan. Ay. Ha? Namumay kuan dek. Higupin dek.
Ah, ano naman eh, gahini naman. Kinsa madaydoy mambe. Ah? Supladi mo ba? Kuara eh, wala rin. Ihuwad og balik dun. Pila pila? Kuwaon maka ng pila kuha na. Kuwaon ang media doy. Kaman? Ha? 1 kilo? Kaya nga naman asa man na? Long. Dato na eh. Dadon sa bukid. Di ta kapalag deh. Katutang mamsa gida. Long. Kanang nagkanagagmay ton panguhaton. Media magkon. Oh, media kwaon. Oh, 1 kilo lagi. Media to ato. Ito ako. Uno mit. Pila na? Oh, 1 kilo. 1 kilo na eh. Timbangan. Timbangan ko na sure ka. 1 kilo na. Aja nag timbangan di kay. Timbangan ba kay? Rusig. Para sobra na 1 kilo. Kana siguro 1 kilo sobra kanina. Apa doy na tapay usa doy. Usa? Daghan na din 1 kilo. Oh. Ang style manggod ana gaw ino nimo og kanang pait mugtuwas kalami kilawon. Tamis og kinilaw ni. Tarabas. Pasensya na mo guys, ug maro pilingaw nako karong adlaw ug ako mayon guys. Bye-bye.